Madre natigbasan usa ka lalaki misulod sa ilang kumbento. Duha ang patay dihang usa ka motorsiklo gibanggaan sa auto. Driver nagduka gikan sa inom pagkagabi. Lain na usab nga tulis sa adlaw Sabado. La Nueva Pharmacy sa Inayawan gitulis sa duha ka tawo. Sugbo nagandang batok sa Baguio. Doming gibanabana nga mulandfall karong Miyerkules. Motion for reconsideration batok sa rekomendasyon sa suspensyon ni Mayor Nelson Garcia sa Dumanhog i-deny sa komitiba. Payo nga po Sugbo, Gabisayan, ano ang labing labas ng mga balita. Hatod kaninyo sa kinatibukang pwersa sa News 5. Ako si Frank Malilong Jr. Ihatod na mo ang mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. So halos kada Sabado na lang nga dunay may tabong tuloy sa dakbayan sa Sugbo. Ang labing uwahing na biktima mao ang La Nueva Pharmacy, Inayawan Branch. Wa makasukol ang gwardiya sa mong establishmento human tiuni og giilugan sa iyang armas sa duha ka tulisan. Andrea Patenya, sugin dinhi. Kuha una-unta ni Tatay Prani ang iyang gipalit nga tambal sa La Nueva Pharmacy Inayawan Branch ni atong Sabado sa Udto, dihang kalit siyang gipaadto sa luyo sa counter sa usa ka lalaki nga nagbitbit og armas. Kinisab ang hitabo kang nang Marilyn nga mopalit unta og noodles. Basta-basta na ko, hibuong ko, ingon ng tao, sodong. Kung ano pasudlon man ko? Pag-ala-ala mo pusil, ito nisod lang ko. Nihupo lang ko dito, panday kinahan kong kwartada. Halin nito, kadlaw mong tindahan. Kaya nga, nagtanaw ko cashier ba? Asa kumain, maray mga to. Ay, gana mo akong mga sod man. Ko ha? Isuda sa ko. Yung mga tinira, nagpanon niya, nag-ana na sa nila, sabi na. Giba na ba ng 20,000 pesos ang nakuha sa mga tulisan gikan sa duha ka cashier box sa maong pharmacy. Kinsa nagpakaaron ingnon nga mga customers usa pa mideklarar og tulis. Way nabuhat ang gwardya kay gitiunan kini ug giilugan sa iyang armas. Gihulagway ang usa ka tulisan nga edara na og kimpang samtang ang usa anaa sa 20 anyos ang edad. Simple ra kayo ni pagsuot nila, ni pretend sila customers, and then kunyari nagtuyo ka sila niya ang first na naghimo is gidisarmahan ng gwardiya. Sigon sa usa sa mga nakasaksi sa maong panghitabo, nagkao kuno ang suspect na mituli sa La Nueva Pharmacy dinhi sa Barangay Inayawan. Apan ang pangutana nganong hang gitugutan sa pagsud ang maong mga suspect kun aduna man untay signage nga gipapilit sa pultahan ning maong establishmento kabahin sa ilang palisiya nga nagdili sa pagpasul sa mga customer nga nagsulog og sunglasses, helmet ug kao. Gawas nga wa sunda sa gwardya ang company policy, duna sa milaing sayop kay duha ra ka bala ang iyang da ug wa sad migisud sa tambor sa iyang kalibre 38 nga revolver. Should have bonus. Siyempre naman. Pila man ang minimum, sir? Dapat one basic load of 6 kung revolver, one basic load of 6 plus another 6 for extra, just in case na maka-engage ang atong gwardiya. Wa magpa-interview ang gwardya ingon man ang management sa maong pharmacy. Wa sad muhatag og kopya sa CCTV footage atol sa pagpanulis ang kapulisan kay aron kuno di mabalda ang ilang himuong follow-up operations batok sa mga suspect. Niadtong December 31, 2013, gitulisab ang laing sanga sa La Nueva sa Barangay Basak Pardo, diin 75,000 pesos ang nasakiyo ug naangol ang on-duty nga gwardya. Andrea Patenya, News 5. Samtang ipa-review sa kapulisan ang ilang deployment human sa sunod-sunod ng mga pagpanulis nga nitabo kada semana. Mugbalik si Andrea Patenya. Tungod sa sinima na nga mga tulis nga nahitabo sa Sugbo, ipasusi sa Police Regional Office kung asa nagkuwang ang deployment sa kapulisan. Girekomendar usab ni Chief Superintendent Danilo Constantino na ilisan ang schedule sa pagpatrolya sa kapulisan. We have to make adjustments. So, kasama yan sa adjustments. Magkakaroon tayo uli ng review ng ating Police Integrated Patrol System, and then kasama yan sa magiging yung adjustment na gagawin ng police. Samtang gipasumite sa investigation report ang GDS Security Agency sa nahitabong tulis sa La Nueva Pharmacy.
Nasuta sa hepe sa Firearms and Explosives and Guard Supervisory Section nga wa na apil sa monthly disposition report sa security agency ang gwardya nga si RG Batiller nga gi-assign sa La Nueva, Inayawan. Mato ni Superintendent Marvin Sanchez, buot nilang mahibaw-an kung lisensyado ba nga gwardya si Batiller ug ang armas nga dani ini. Ug kun ngano nga duha ra ka bala ang da ug wa pagyud gisud sa revolver. So that's part of our investigation later on, while waiting for the official investigation report coming from the security provider. Suway namong gikuha ang habig sa GDS apan gibalibaran ni sa ilang security officer. Dili mi kahatag og komentaryo ana. Sorry lang ayo kay wong dismo. Oh, actually sige pa mamong investigation at until now wala pa may, although na may mga suspect but di pa may kahatag yun kay ibawon mo ka under investigation pa, so wa pa gyud may kahatag nga komento na. Gipahibaw usab ni Cebu City Intelligence Branch Chief Romeo Santander nga local boys ra ang duha ka suspect nga responsable sa tulis. Siya nagtuo nga ang duha aduna nay previous records ug nasayod sila kung taga-asa ang mga suspect. We're tapping and coordinating with the police about their identity, since ang mga witnesses ninyo na po nga dito kami dagan kayo sa talisay. But we are identifying right now some areas na nag-haven ng mga tulisan. Andrea Patenya, News 5. Truck driver na piit human mabangga sa laing truck. Marin sabang sugidlimi. Kapin sa usa ka oras nga nagtinabangay ang mga sakop sa Emergency Rescue Unit Foundation ug Basak Pardo Emergency Rescue aron makuha si Joselito Engkoy lumad nga taga-dakbayan sa Talisay nga napiit sa iyang gimanihong truck nga mibangga sa laing truck nga dunay kargang balas. Ang ulsab ang usa ka kauban niini nga nailhan sa angga nga mantik. Matod sa driver sa laing truck nga si Vicente Predes lumad nga taga Tacloban City nga mihunong siya aron muliko padung sa wala. Gani duha na kasakyanan ang iyang gipa-overtake apan nakugang na lang siya sa dihang kalit nga mibangga ang truck ni Engkoy sa iyang truck. Hunong ko niya, katong nagsunod nako, hunong naman ko, akong gipa-overtake. So kini siya ikatulo ni siya gikato akong gipa-overtake nako, siya mo indumbol nako sa loyo. Matod sa truck boy ni Engkoy nga padung sila sa pantalan aron muhakot og bugas, nawagtangan kuno og preno ang ilang truck mao nga mibangga kini. Nara may paano break pero di na kay mohawid ba? Ha? Dili na kay mohawid. Matod sa traffic enforcer nga tataw kayong kusog ang daga ni Engkoy base sa skid mark. Naa sa kay proper distance o kanang sakto nga limit sa imong pagdagan, bisan og musadin break pa na imong atubangan, di ijog ka madus mo. Madin Sabang, News 5. Mag-atubang og kasong reckless imprudence resulting to multiple homicide, physical injuries ang 28 anyos ka lalaki nakatulog samtang nagmaneho sa sakinan sa iyang amahan niadtong Sabado. Gihulagway nga nang lupad ang duha ka biktima gikan silang gisakyang motorsiklo diyang gidasmagan sa auto. Andrea Patenia, Sugidlimi. Nagpasad sa karsada sa May Salinas Drive sa Barangay Lahug ang mga patayng lawas nilang Joselito Lopez ug Gaudioso Bontilao ug gani puwerteng nakatsabaw sa asawa ni Lopez dihang nakita ng gidangatan ni ini. Gibanggaan ang gisakyang motorsiklo sa duha sa usa ka Honda Civic nga gimaneho ni Gerald de la Cruz, 28 anyos, taga Barangay Pahak, Lapu-Lapu City, kinsa nakatug samtang nag-drive. Nasayran nga poker dealer kaniadto si De La Cruz samtang nagtrabaho sa samang kasino ang amahan ni ini nga maoy na nag-iya sa company issued nga sakyanan nga iyang gimaneho. Mato ni Joseph usa ka street sweeper nga kusog kaayo ang daga ni De La Cruz. Nakugang na lang siya nga naabot kini sa Picas Lane ug gani hapit sab siya maigo. Ang kanang mo to padaw na jiway. Ang auto padaw front. Ya, kusog na daga ng auto, kabantay na ko ang auto. Gisagit ang ligid. Ning kamot ko luwas kong kinabuhi. Dagan ko, labay na ko siling ko daspan. Ang bisikleta, wala ko panabalinga, bahalag mo sara. Puno sa pagmahay ang amo sa duha ka biktima, sanglit maayo kuno kaayo silang manarbaho sud na sa gibana-banang 20 ka tuig nga pagpanerbisyo. Mensahe ni ini sa suspect. Dapat lang bayaran niya yan, kabayad siya. Niangkon si De La Cruz nga nakainom siya pagkagabi ni ana ug padung niyang kuhaon sa waterfront ang iyang amahan. Wa kuno siya mahubog apan nakatugyod siya.
Gibasulan niyag maayo ang iyang kaugalingon dungan sa pagpangayog pasaylo sa pamilya sa mga biktima. May mo ibalo na akong kinabuhi. Muwat na akong pasaylo na uli na. Uji, dali mo eh. Pasaylo ako kasi ang mga anak. Ang atong kaso nga ipahila niya is reckless imprudence resulting to multiple homicide, serious physical injury. Tambag sa mga sitom ngadto sa mga kabatanunan nga hilig sa laag karong summer. Biglit mag-dive kung makainom. Akong dukaon, sir. Hindi din lang sa kanan. Tuwag na lang. Andrea Patenya, News 5. Bilang level 3 drug pusher sa Barangay Perelo sa Dakbayan sa Karkar na sikop. Ray Pasaporte, Suginlimi. Alas 12 ganihang tungang gabi inaabot sa Cebu Provincial Police Office ang mga sakop sa Provincial Intelligence Branch kung PIB human sa ilang malampusong buy-bust operation kagabi sa sitio Kaawa sa Barangay Perilos, Siyudad sa Karkar. Di nasikop si Ilanito Quijano, 52 anyos. Usa ka medium pack ang gipalit sa PIB sa kantidad og 500 pesos. Laing nakuha sud sa panimay sa dinakpan. Kining usa ka bulto, 3 ka medium pack, 19 ka gagmayng pakete og drug paraphernalia. Gibana-banang moabot sa 30,000 pesos ang kantidad sa shabu. Nakuha sab kining 38 revolver, 22 magnum og improvised nga pugakhang gikan sa panimay sa dinakpan. Base sa nadawat nga impormasyon sa PIB nga makahalin kinig 25 gramos matag simana, hinungdan nga matawag kinig level 3 drug poser. Dugay-dugay na niya sa watchlist tungod sa ihang previous na kaso. Doon na po tayo mga project nga ay in the barangay ang atong PNP mong kada barangay na anagid tayo mga mata nga katanaw sa mga posible nga nagluha og droga sa ilang lugar. Dakog na tabang sa kapulisan ang gihimong pagpakabana sa mga opisyales sa maong barangay kay kini ang nasayod kinsa ang nagnegosyo og droga sa ilang lugar. Dipinsa sa dinakpan nga napugos kuno siyag sud sa maong negosyo kay wa siya'y trabaho. Kaya nga, nang-apply kong trabaho, paniya sa mga isistil, wakoy ko'y napakorekomendasyon sa Gikas Mayos, Kapitan. Ayun niya, wa man ko madawat kay tungod sa ko Pangindaron. Nya. Yung kao ko mataasam, tapaingon og kuan, asam tapaingon pagkao pamilyahan to. Ray Pasaporte, News 5.